Nunot sa insidente sa pagpamusil sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City, kanselado ang klase sa tanang eskwelahan sa Dakbayan karong adlaw. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Gawa sa SJNHS, San Jose Central School ug Manlurip Elementary School nga una nang nagkansila og klase kagahapon, mipagawas og kamanduan ang DepEd kundi gikansila sab ang klase sa tanang eskwelahan nga ubos sa DepEd Tacloban City Division. Nunot kini sa kabalaka o concern sa mga tinun-an ug magtutudlo nga resulta sa shooting incident kagahapon. Ug aron masiguro ang seguridad sulod sa mga eskwelahan, nagpagawa sa sab og kamanduan ang nagkadaiyang mga tunghaan sa Eastern Visayas kalabot sa ilang palisiya. Sa office memorandum nga gipagawa sa Samar State University, nagpatuma na sila og no ID, no entry sa ilang mga estudyante. Sa advisory sa Leyte Normal University, ipaubos sa bag inspection o security check sugod karong adlaw ang tanan nga mosulod sa eskwelahan. Kinisap ang gipatuman sa Liceo del Verbo Divino, Tacloban. Giawhag sab nila ang mga ginikanan sa ilang mga estudyante sa pag-check sa mga gamit sa ilang mga anak sa dili pa moadto sa eskwelahan. Kinahanglan na usab nga mokuha og temporary pass ang mga ginikanan sa estudyante gikan sa kindergarten kung mosulod sila sa campus. Gipasabot sa Police Regional Office 8 nga daan na silang nagpakatap og kapulisan sa nagkadaiyang eskwelahan labi na sa pagsugod sa klase aron mas pahugtan pa nila ang ilang presensya nunot sa nahitabo. As to police presence, meron na po yan. But with the situation na nangyari, we will increase police presence sa mga schools and will strengthen our partnership with the teachers and the parents. Tungod sa sunod-sunod nga insidente sa kagubot, gipausab sa PNP ang protocol sa mga eskwelahan. Sa pagpamusil sa eskwelahan sa Tacloban, usa sa mitumaw nga pangutana nganong napasulod ang armas sa school campus. Pong una, nakapagdala ng kutsilyo, medyo mas mabilis itago yan, di ba? Pero now, firearms na po. So we are really alarmed and we are doing everything that we can para po matuldukan na itong mga ganitong instances. Samtang miluwat og pamahayag si Vice President Sara Duterte kalabot sa shooting incident sa Tacloban. Matud sa Vice Presidente, ang insidente kagahapon nga may resulta sa kamatayon sa tulo ka mga estudyante. Usa ka wake-up call sa kasamtangang administrasyon nga dapat hingusgan ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga eskwelahan. Una nang gimando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga imbestigahan ang insidente ug pahugtan ang seguridad sa mga eskwelahan para sa mga bata ug mga magtutudlo. Samtang hustisya ang panawagan sa lola sa usa sa mga namatay nga estudyante nga si Lawrence Fabian. Iyang gihimakak ang aligasyon nga nagbully ang iyang apo. Nanawagan siya sa mas lawom nga investigasyon. Porket bata, hindi sila mananagot. Tapos yung mga may-ari, may nagbigay ng mga baril sa kanila, yung mga tiyahe nila, o ano nila yon, tatay nila. Paano yun? Ganun na lang ba yun? Wala bang ano ito? Walang justisya? Ganito na lang ba? Napakabait ng apo ko. Gimiting sab ni Education Secretary Sonny Angara ang Tacloban City LGU ug kapulisan kundin iyang gihangyo nga dugangan ang police visibility sa mga eskwelahan. Humingi tayo ng tulong sa lahat ng ahensya kasi nga malaking eskwelahan to. Hindi lahat ng eskwelahan may security guard pero ito may dalawang security guard pero mukhang tinalon yung bakod. So I think siguro ayusin natin yung physical environment na mas mahirap akyatin to. Mato ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, importante ang papel sa mga ginikanan aron makamonitor sa ilang mga anak. This is a wake-up call to parents. This is a wake-up call to the teachers. It's about time, you focus on your children. If you cannot discipline and raise your children properly, don't give them to the government to discipline. That's not our job. Nico Sereno, Balitang Bisdak.